This program is brought to you by HerbsMed Pharma Corporation. Adlaw, Webes ka na itong tanan. Sa makausap pa, welcome. Welcome, welcome. Nang atong tulumanon. Sensory. Ate Arlene. Sige hapon, kita magahatag og pagtagad. Di atong mga suwat kaagi sa kinabuhi. Nga bisan pa man o gilumutan na sa katuigan nga ng labay, nagpabiling buhi, nagpabiling labas sa panumduman. June 22, 2023, laing suwatan po na usab ang atong paghahatag at pagtagad. And this time, ang atong letter sender o sa kanagngalan, og Altea Rosel. When you stand by Altea Rosel, alang sa imong suwat. Of course, brought to us by Nance Herbal Capsule. Din ang Nance Herbal Capsule, dako kining ikatabang alang sa mga balatian sama sa sakit sa kasing-kasing. Tugod kay mo sugot sa dili, sagad sa mga problema karon. Nag-una is ang sakit sa kasing-kasing o ang kidney. Nance Herbal Capsule o U8 Herbal Food Supplement para sa kidney ang pinaka-effective na combination para mas mapakigbatugan ang maong balatian. Kombinasyon sa Nance o U8, 2 capsules sa buntag and 2 capsules sa gabi. Mega man para sa mga kalalakinan, lakas hanggang bukas, inom lang og duha ka capsule before matulog. Ang cervic care alang sa mga babae nga gusto nga malimpyo ilang cervix, uterus, ovary ug aron matultol na ang iyong menstruation. Cervic care og syempre pagpadugan sa estrogen kay mao niya gikinahanglan sa ka babae para aktibo kini kanunay. 2 capsules before bedtime. And syempre atong tawa-tawa si ang atong lawas na kinahanglan gyud na og mukombati sa mga virus nga hinungdan sa balatian. Tawa-tawa si Imnon 3 times a day or depende kanimo na or depende sa imong need. Ayan, okay, Imnon kini humanog kaon. Og syempre alang sa tong mga kaigsuunan, ilabi na ka tong mga motek og exam, do karon hapit ng closing pero napaghihapon yung nagpadayon sa ilang klase. Remind capsule para abtik ang pangisip. Og syempre gawas niya nang atong mga lolo lola, kinahanglan sila og remind aron nga dili limtanon. Ang remind Imnon lang duha ka kapsula human og kaon sa buntag. Ingon ana lang ka simple. Og syempre, ang atong Remind Choco alang sa atong kabataan para nga ang ilang panglawas malikay sa balatian, paspas ang pagtangkad sa bata og abtik usab ang pangisip. Kumbaga abtik usab pag-abot sa klase. And sukat kani ato hangtod karon Nance Liniment Oil lang gihapon. Daghan na ang nanggawa sa klase-klaseng liniment apan Nance Liniment ang kompleto ricados para sa mga herbs nga angay nimong gamiton ilabi na kung sakit-sakit sa kalawasan ang atong hisgutan ug labi na ang mga samad-samad kana mahadlok ta nga ma-infected. Ayan, Nance Liniment Oil ang gamita. At syempre para klaro ang pananaw, Nance Eye Drops
And ang atong gibantog nga Nanscorn Coffee. Alang sa nindot kaayo nga katulog, ug kada adlaw gyud ka makabawas Nanscorn Coffee na. Siyempre para sa atong mga kadalagahan ug even sa mga nanay, Alena Set for natural and glass-looking skin. Alena Set para gid ni sa mga kababayen-an. Daghang salamat sa miaten sa atong medical mission karong adlaw sa Diplahan, sa The Heaven Suite sa poblasyon Diplahan sa Buanga, Sibugay. Thank you very much. Ug mapuhon di kita sa Ipil Covered Court sa may new Ipil Government Center Barangay Taway, Ipil sa Buanga, Sibugay. Di kang Senator Bongo Red Roof Covered Court sa bagong munisipyo. Pagka June 24 sus kalamian nino ikpangaligog dagat. Yes, pagadian sa Radyo Bagting and Bell FM Station sa Santa Maria District, Pagadian City. San Juan, manggit kayo niyo eh. Ibabaw lang sa gate sa Zamboanga del Sur National High School. Kita kids, tanang entry makaakit na sa atong Lunes pohon na second quarterly draw. Diin lima ang mudawat at 20 mil peso sa Visayas, lima usab ang mudawat sa Mindanao. Huwag ko standby alas sa suwat tapo atong paghatagag pagtagad o sa mga nangutana o sa pag-apil, simple na yung kay buhato sa inyong pagpalit sa atong produkto, selfie sa butika. Kung din ka mo nagpalit, i-post lang sa atong Sensorly Ate Arlene Facebook page o i-PM, no? Ang inyuhang kasinatian. Ingon ana lang yun, kasimple. Standby Altea Rosel, alang sa mga suwat din, siyempre sa atong tulumanon, Sensorly Ate Arlene. Times when you make me laugh, there are moments when you drive me mad. There are seconds when I see the light, though many times you make me cry. Ate Arlene, Altea Rosel, ate. 26 anyos ang pangidaron o taga Davao de Oro. Isa ko sa imong suking tipaminawan ng imong programa. May padangat ko ni akong kasinatian sa kinabuhi. Pamasin, makuhaan kinig inspirasyon sa mga suking tipaminaw. Sugdon ko sa dihang 7 years old pa lamang ko, ate. Grade 1 ko na itong panahuna nga nakahibaw. Nga dili day ko tinuod nga anak sa akong giilang mga ginikanan. Gisulti ni mama kanako
ang tanang nahitabo sa akong tinuod nga mama. Kung giyon sa kuniya sa iyahang pagmabdos. Matod pa sa akong nadakan nga inahan ate. Nga wanay ang itago. Kung angayan akong masayran ang tanan. Ate, sadyang naapa ko sa sabakan sa akong tinuod nga inahan. Gusto ko niyang ipalaglak. Kay lagi, anak ko niya sa laing lalaki. Dili madawat sa bana sa akong tinuod nga mama. Nga makauban ko sa ilang pagpuyo. Ug aron mahapsay ang ilang kaminyuon, gihimo sa akong tinuod nga inahan ang tanang pamaagi para malaglag ko ate. Ug kay lagi, silingan man sila sa akong giila nga inahan karon. Naluoy siya ate. Mihangyo nga dili na lang kuno ko ipakuha sa iyang sabakan. Og may promise ang miadap ka nako nga siya kuno amo gasto sa ospital. Og mapadako ka nako. Ate R. Sa laktod, wa na lang kong ipapadayon sa pagpalaglag sa akong inahan. Pila ra may sugilanon. Nahimog sugid ko ning kalibutan na ate. Matod pa o sa kahimsog nga batang babae. Human ko na ko gihatag sa akong inahan. Ngadto sa nag-adap ka na ako ate. Wa nagid ko tagda sa tinuod kong inahan. Walumi ka man nagsuon ate. Apan ako lamang ang gisalik ko ay kay lagi. Dili ko anak sa yambana. Sa pagkasayad na ako ate, grabe na akong hilak. Ang labing sakit ate, silingan na mo ang ako tinuod ng inahan. Kanunay raming magkitanay. Pero, permi na ako makita nga muragwa siya makailakan ako. Nasakitan man ko ate pero, miingon ang ako inahan. Nga dili lang kuno ko magbatunog pagdumot sa kong tinuod nga inahan. Nalipay na lampod ko ate. Nga pinangga ko sa nag-adapt ka na ako. Kay bisag kapos mi sa salapi. Pero wa nila gihikaw nga rika nako. Ang pagmahal ug pagpangga. Ug giisip ko nila. Nga ilahang tinuod nga anak ate. Matod pa ni mama nga ako kuno ang naghatag kanila ang kalipay. Tungod kay wa sila makabatunog anak ni papa. Nang labay ang mga katuigan ate. May abot sa punto nga nagkasakit nga akong gidak-an nga inahan ate. Grabe na akong hilak at ER. Tungod kay halos kada adlaw. Atakihon siya sa iyang sakit sa kasing-kasing. Permi na akong nahuna-huna ate. Magunsa na lang. Kumawala si mama. Magunsa na lamang ko. Ang labing sakit ate. Dili may makapalit
sa mga tambal nga giginahanglan sa akong inahan. Mag-uuma rin taon ng akong papa, ate. Igo ra sa matag-adlaw ang ma-income ni papa. Nakahuna-huna ko nga muundang na lang sa pagtuon. Manarbaho aron makasurvive mi, ate, sa mga pang-adlaw-adlaw nga galastuhon. O aron dun na ikapalit og tambal si mama. Busa, nag-apply ko gusa kakatabang sa edad nga 11 anyos. Manglaba, mangluto, manglawog sa baboy, magbantay sa bata. Aron makatabang ko sa akong mama, ate. Nagpasalamat sab ko sa Ginoo. Tungod kay buutan kaayo ang akong amo nga medyo gipadak-an nilang ako sweldo. Aron nga makapalit og tambal para kang mama. Dunay mga panahon, ate, nga sila ang mapalit og tambal para kang mama. Tungod kay maluoy na kayo silang magtanaw nga rin ka na ako. Apan, ate, miabot gyud sa punto nga wa na makasurvive ang akong gidak-an nga inahan tungod sa sakit sa kasing-kasing. Gikuha na siya sa labang makagagahom. Perte na akong hilak, ate. Murag isumbag-sumbag ang akong kasing-kasing. Sadyang mipanaw si mama, ate. 45 ang edad ni ini. Sadyang gikuha siya sa Ginoo. Ni adtong panahon na, ate, need na ko ang comfort sa usa ka tawo. Pero bisag usa, why may comfort ka na ako? Kay si papa mo rapog mabuang sa pagkawala ni mama. Giligo na akong akong kaugalingon, ate, nga dili mo surrender. Pagkahuman sa haya sa akong inahan, akong giistorya si papa na kung pwede mo balik ko sa akong pag-eskwela. Misugo si papa, ate, pero mura bagwa siya sa iyang saktong panghuna-huna. Lutaw kay siya istoryahon. Tingali tungod kay wa pa siya makamove on. Sinahitabo kang mama. Milabay ang usa ka tuig, ate. Naminyo ang akong papa og babaeng perting malitaha. Kada adlaw ko ginakasukan sa bagong asawa ni papa. Nga ambot nga no nga init kayo yang buot nga rikan ako. Hangtod nga naabot sa punto nga iya kong gituok, ate. Nasakpan kini ni papa. Iyang gilaparo ang akong stepmother. Grabe na akong hilak, ate. Mo'y hinungdan nga nakahuna-huna ako nga mulayas na lang. Didto mapuyo sa balay sa akong tinuod nga inahan. Maong wa ko magduha-duha, ate. Miadto ko sa balay sa tinuod kong mama. Kayo na, ate. Nangayo kong tabang kaniya. Gihangyo ko siya nga kung pwede. Sa ilan na lamang kumupuyo kay Permi kong daog-daogon sa bagong asawa ni papa. Apan, ate, iya kong gilambahan sa sira ug miingon nga wa na kuno siya labot kanako.
sa ako nadunggan, ate. Muragidungga mga akong kasing-kasing. Sobra kasakit, ate. Wa na lamang ko namugos. Nakahigda ko sa kalsada nga way kaon. Salamat kay naagian ko sa dati kong amo. Iya kong gipakaon sa ilang balay. Naluoy kay siya gali ka na ako, ate. Nakadesisyon nga pabalikon ko niya sa pagpatrabaho. Ug matud niya, mabalik ko na ko sa akong pagtuon. Misugot ko, ate. Kaya nga kung papa muragwa na'y plano sa akong kaugmaon. Tuod man, nakaabot ko high school ug daning kamot ko sa akong pag-eskwela. Nahimo kong top student, ate, sa mga eskwelahan. Labing sakit kay classmate nako. Ang akong manghod nga babae. Nakaundang ko sa akong pag-eskwela. Sabi mo, ate, gusto ko nga magka-close me sa akong igsuan. Pero sa matag higayon nga maduol ko kaniya, siya ang mapalayo ka na ako, ate. Ang labing sakit, iya kong ginabuli uban sa iyong mabarkada. Ako lamang kining ginabaliwala, ate. Namasin nga maabot ang panahon maging okay na mi. Dunay mga higayon, ate. Dunay programa sa eskwelahan. Makita na ko nga sweet kaayong akong manghod ug ang akong tinuod nga mama. Magtapad sila sa uban ako igsuan. Di ko kabugan. Makahila ko, ate. Gimingaw ko sa akong giilang nga inahan. Ang tao nga tinuod nga nagmahal ka nako. Human sa upat ka tuig, ate. Nakagraduate ko sa high school nga top student. Ug usa kini nga nakapaproud sa nagpa-eskwela ka nako. Nakadesisyon ang akong amo na ila kong pa-eskwelahon sa college isip o sa ka-working student, ate. Kay nakita nilang akong sincerity sa pagtuon. Tuon man ako eskwela ko sa college sa course of education major in Filipino. Trabaho sa gabi, eskwela sa buntag. Kung gipaningkamutan, ate, nga makaya nako ang tanan bisag way ginikanan nga nagsuporta sa akong pag-eskwela. Kay napasagda naman ko sa akong giilang amahan. Miabot kong third year college, ate, nga sobra ka stress. Stress sa subject nga murag di na nako makaya. Apan wa ko'y may istoryahan sa akong mga problema. Grabe ang breakdown nga akong gibati. Abi ko bang mabagsak na ko, ate, tungkol sa kalisod. Pero ako'y laing giduulan kundi li ang Ginoo. Nagpasalamat po ko sa Ginoo, ate. Ngayong gidungog ang akong mga pag-ampo. Third year college ko, ate, nga nakailang o sa kalalaki. Tawagon ta lang sa pangalang Juvel. Wapo siya, ate. Utukan. Nangulit tao siya nga rikan ako. Apan ako siyang giignan nga self-love lang una ko. Di pa ko ready nga masunog o sa karelasyon. Yagit kaayo ko
Maglisod gani sa pagpalit o sinina. Maglisod sa pagpalit o pahumot sa kong kaugalingon. Tungod sa kalisod, gusto ko nga kumusod bangkog o sa karelasyon. Kanang ready na kog hapsay ng akong kinabuhi. Tungod kay sa pagkakaroon, dili ko halos makapalit sa kumagamit. Mingon si Jovel ate, willing ko na siya nga muhulat nga rika na ako. Pag-abot sa kong fourth year college, ate, naalang gihapon si Jovel. Nagpaabot kung kanos ako ready. Usahay mo ato siya sa balay sa akong amo. Dito siya mamisita. Giingnan ko sa akong amo nga dili lang una magdali-dali. Unahon-una ang pag-eskwela. Akong gitumanta ng pahimangno sa kong amo nga rika na ako, ate. Ang kunan ko nga doon ako'y pagtanaw nga to kang Jovel. Tungod kay dream boy na ako siya. Susama sa ubang kababaihan sa school campus. Although dili tanan, gusto siya pero kasaganan. Siya ang crush, ate. Daghan nag-ingon nga swerte ko na kung ang ipanguyaban ni Jovel. Pero ako magpadaog sa kong gibati, ate. Tuod man nakagraduate ko sa college. Grabing lipaya sa kong amo ate nga sa hingpit natapos na nako. Ang akong pagtuon, nagpasalamat ko sa Dios ate. Tungod kong wala siya, wala ko'y mahimo. Sa adlaw sa kong graduation, naghimo gamay selebrasyon ang akong amo. Tungod sa akong kalampusan. Nining adlaw ate, wala ko damha. May pakita ka nako. Ang akong giilang amahan, naghilak, niwang na kaayo, nagkinahanglan siya sa akong pag-atiman, Ate R. Nangayo siya pasaylo nga ni kanako. Ngawa man lang daw niya ko mapaglaban sa bago niyang asawa. Wa niya matuman na yung promise nga to kang mama. Nga iya kong proteksyonan. Pagkasayod sa kong amo ate, perte niyang sukua sa kong giilang amahan. Pero ate, nahuna-huna ako. Siya ang nagpadako ka na ako. Nabisag doon na siya pagkulang, isip o sa kaamahan. Pero gibati na ako ang iyang pagpangga na tumbuhi pa si mama. Busa wa ko'y choice ate, kundili ang tabangan siya. Years later ate, namatay si papa. Sa adlaw sa iyang haya,
Nasairan ko nga may pasar ko sa board exam, ate. Labihan akong lipaya. Sa wakas, nagbunga ragyod ang akong pagpaningkamot. Nahigayo na si Jovel ang akong kauban sa mga pagsulay o kalampusan sa akong kinabuhi. Mahinungdan, ate. Miabot ang panahon gidawat kong iyang gugma. Naging kami, ate. Ugwa niya pakiasa, gihatag niya ang tanang pagpanga o pagmahal nga rikan ako. Dinhin ako nasairan nga anak ni si Jovel sa usak adunahang pamilya. Daghan kay silag negosyo, mga kayutaan. Naulaw kong dako sa pamilya ni Jovel, ate. Kaya wako ay kapanghambog na to kanila. Apan, sadyang ilang nasairan ang tinuod nga istorya sa kong kinabuhi. The more ko nilang i-appreciate, ate. Kay matod pa nila, talagsaon, ang susama ka na ako. Hangtod na pakasal kami ni Jovel, ate. O salamat sa Diyos. Gitagaan kog bana nga buutan. Susama kaniya. Nahamugaway ang ako pagpuyo, ate. Kauban kang Jovel. Nagplano siya nga di na lang kumutrabaho. O mag-focus na lang mi sa negosyo. Grabe gud kabilog ang mundo, ate. Miduol ka na ako. Ang tinuod kong inahan. Nangayog pasaylo. Nangayog tabang. Nagkasakit ko nung ako igsuon. Huwag ko na siya laing maduulan. Ambot ba, ate? Nanumbalik ka na ako. Ayang gihimong pagsalikoy ka na ako sa demiduol ko nga to kaniya. Nga sa dalan ko nakatulog. Bugat nga akong kasing-kasing. Muhinungdan. Nga di ko mahatag ka niya ang kapasayluan. Tungod kay iya lamang kong gianak ning kalibutan na. Apang sa likway. Kung unsa man ang nagpaabot sa unahan, giasa ko na lang sa labaw makagagahom, ate. Maokini ang kong kasinatian sa kinabuhi. Dagang salamat sa iyong paghatag o pagtagad. Sincerely yours, Althea Rosel. Deep inside this armor,
This program is brought to you by HerbsMed Pharma Corporation. Salamat kanimo. Altea Rosel, sa iyo papadangat mo suwa tampon ng atong tulumanuhan sa sensor li Ate Arlene. Bisan kinsa ang naasa mo sitwasyon, normal nga bation ka na. Apan diri una kita sa itong mga text messages sa itong 0975-447-3353. Ati R, normal nga naa siya kay ubos sa tinuod niyang inahan, ate. Apan mas maayo nga sa hinahinay, kalimta na lang niya ang nanglabay. Total, ikaluyan man siya sa labaw ang makagagahom. From Tintin of Valencia, Bukidnon. Sa tuwing natutulog na, ikaw ang huling iniisip. Ati R, ipakita niya sa iyang inahan, o igsuon nga dili. Siya pariha nila. Mas maayo nga iyang tabangan, ate, kay bisag magkinaunsa iya gihapon kining pamilya. Ayan. From Christine of Tagum City, Davao del Norte. At yaring ang anagin ang kinabuhi. Buraragin na siya gulong ating magtuyok yun permanente. Apan angay nga wadun niya yung kasilag at R. From Juni of Maragusan, Davao de Oro. At R, nga ko like kasulti sa Lord Sender. Bisan tuod sa pagsalikway siyang ginikanan nga tukan niya, magpasalamat lang gihapon siya, ate. Kaysa pagkaroon siya ang naasa maayong kahimtang. Kung doon na higayon, ihatag niya iyang pasaylo. From Cherry of Sambuanga, Sibugay. Ate R, pasayloon na lang niya iyang mama. Dili tungod kay gidawat niya ang pagsalikway kaniya, kundili para sa iyong kaugalingon nga magmalipayon og happy siya, ate, nga way bagahe sa iyang dughan. From Marlene of Awao, Lanao del Sur. Daghan pa tayong mga text messages. Apan kula naman ang atong oras. Be with you, love you so much, I'll never let you go. This feeling so new, it's like a dream come true. This love that I feel, I'll share with you. Love me so much, and I will let again, thank you very much. The beauty. Sa imo papadangat imo suwatang pa ni atong tulumanon sa sensor li Ate Arlene Altea Rosel. Nagkadayang opinion sa itong mga saking tigpaminaw. And bisan kinsa naman ang nasa imo sitwasyon, adunay kasilag sa tinuod ni mong inahan.
Tugod kay batio ni mo nga wagid kagi kinahanglan ng kalibutan na. Imagine, gitry ka niya sa pagpalaglag. Kung wa pa ang tao nga nag-adapt ka ni mo, siguradong wa ka diri sa kalibutan. Sa panahon nga miduol ka nga to kaniya, gisalikway ka sa ikaduhang higayon. And karon miduol siya para tabang sa imong manghod. Natural. Unfair kaayo. Og di ni mo ma-blame imong kaugalingon kung imo kining gibati nga to kaniya. Apan sa pikas bahin, mas maayo nga walaon mo ang tanang kasuko sa imong kasing-kasing. Kay grabe ka fair ang labaw makagagahom nga na kanimo. Iyang gipaminaw ang tanan ni mong gipangayo. Iyang gihatag ang tanan ni mong gipangayo. Og way rason nga magpabilin ang kasuko sulod sa imong kasing-kasing. Love me so much and I will let you see. Nasayod ko nga dili overnight. Diha-diha dayon. Apan, manghinaot ko mabot ang panahon nga papasaylo ni mo ang mga tao nga nakapasakit ka ni mo. Tugon kay pinaagi ni Ana, hingpit kang magmalipayon. Way kasakit sa sulod sa kasing-kasing, way bagahi sulod sa imong kasing-kasing. Well, mahinaot ko nga unta, tuloy-tuloy ang mga blessings na gihatag ka nimo sa labaw magkagagahom. Huwag nga magpadayon ang iyong kamalipayon ni Juvel. Thank you so much, Althea Rosel, sa imong pagpadangat. Yung mga swatang po ni atong tulumanon. Huwag sama kang Althea kung kamo doon ay kasinatian sa kinabuhi. Makasakit man o makalipay, ipadangat sa atong tulumanon pamasin. Kini ang atong sunod na paghatag at pagtagad. Kini si Ate Arlene. Ayon, may salamat. Bye-bye. I love you all. This program is brought to you by Herbsmed Pharma Corporation.